pre! Naunsa ka, pre? Dito ko gikan pre sa barangay. Nakita na ko imong pangalan dito. Nalista ka sa tapad. Wow. Aw, maayo. Kay giapil ko nila lista. Kay kumuha ko nila lista. Di kumubuto sila ba? Nakita na ko pre. Nga ika-14 ka sa listahan. Maayo kay hapit na ba ang guwan? Valentine's Day. Unya, unsa may kalabutan na ng Valentine's Day og sa tapad? May na lang karong Valentine's Day natay tapad. Sinawa sa patos, Jis, ha? Kapatawi. Ay, ka pa, Bob, kay magaras. Pero, napay laisin mo na, Jis. Ano, Bob? Kang imong upaw. Oy, Natiman, kumusta ang unang gabi sa imong kasal, eh? Ay, karon pa kagulit. Paray, gun man day kinakang asawa siyang inahan. Ha? Kaya naman, oy. Makuha mo nga nga, sa first night na mo, misinggit man siya og, Mama! Nya!